Yali pa mga padi, may mga halo pa na kanasi. Sigurado talaga siya pang bugas na mga padi. Hindi nga ni mga padi, puminalakat na kita sa sakayan. Tapos tulos na to na pinandar ang makina ta. Kumayat nga ni kay tulos man o minandar. Di pa lang na makina ta mga padi, maway niyan, kimbo, nasa isimidya. Luma naman ina makina ta, karag-karag na, pero maurag pa. Di pa lang na lugar ko mga padi, yaari ni sa Purok 5, Barangay GP Laurel, Bulan, Sorsogon. Hindi nga ni mga padi, papaimod ko sa iyo na may reserba ko ng mga luma na ng mga bubotra. Tapos, diretso ko man na pinaimo dan itsura ko na sabi ko, lumauno naman ako na pagkatawo. Luma na, karag-karag na, pero maurag pa. Yan mga padi mga madi, malawod kita, base lamang makadilisya kita pang bugas nan pang suda. Pag-abot ko nga ni mga padi sa lawod, tulos ko na kinuhaan kawit na sinikop ko kung luwasan mga bulod. Ayan mga bulod, nanharlang kaw ng mga lubi, mao ang palatandaan ta. Yun na nga ni mga padi, inariyatanan kawita kay nakasintro na ang palatandaan ta. Didi nga ni mga padi, papaimod ko sa iyo ang mga bulod, nan mga harlang kaw na lubi, nan harlang kaw na kahoy, kay mao ang mga palatandaan ta. Kay ini na mga bubutrap ta, wara ini mga paluta, wara lang ini mga buya. Habang nga ni mga padi, nakaariya ang kawita, pinapakiramdaman ko lang kung tinatamaan na ang bubutrap ta. Wala nga ni mga padi mga madi, kay tinamaan na, kaya babatakon ta na. Pasapin muna kita sin interior para diri malanit sa kamot. Yung palang interior na gamit ko mga padi, sa tricycle yun. Habang nga ni mga padi, nagbabatak ako, iniisip ko, nasabi ko, sana dagan ang sulod. Para makabakal kita, maski saro na kilo na bugas, nan makalibre sa pangsuda. Para mabayadan namo ni Padi Michael, nakuha pa namo na gin bilog sa tindahan sa mga madihunta. Kahit nga ni, kaya mga madihunta, mang mabuoton. Ini pa lang mga padi na kawita, 5 kilo sinatingga. Yan, may upat na stainless. Ang gamit to doon mga padi na lubid, numero 12. Ini naman mga padi na lubid sa bubutrap, numero 6 ini. 14 pa, sa luyo, tunga sa ako na baybay na sa luyo mao ang bubutrap. Imbabatak ta lang ang bubutrap. Kaya sa ako na may baybay mao yato nakangkla. O mga padi mga madi yadi ng bubutrap manglaylay na nagsulod mga padi. Hasta star mga padi sulod. Nagsulod mga padi ha. Palangitan ha. Palangitan sa day pa mga padi. Kaya buhian ha. Musi. Padi butog na buhian ta. Star. Kasag. Yan, siligan ta naman mga padi. Nahulog pa. Atong mapasikat ko ta ako sa iyo. Papataririkong ko ang silhig. Nahulog pa. Pano, makusugon ng hangin mga padi. Makusugon ng amihan. Hala, kay suro siligan ta to mga padi. Para pirin malinig ang mga bubutrap ta. Kay puan mga padi. Mahali, ano rulapdok sa mga bubuta. Ya hala, kay kulkugon ta naman ang luho mga padi. Ini pa lang napangkulkug ta mga padi. Hali pa ini kang Padi Ariel. Ang hinatag pa ini sa to ni Padi Ariel sa padi unta. Malupitong pa talaga na pangkulkug ni Padi Ariel. Maski karalbo na. Maurag pa. Ya hala, kay tahiyunta mo na mga padian mga gisi. Kay ini mga padi nagigisiyan man. Kay kikagat sang kasag, kikagat sang butiti. Kaya nagigisiyan man. Kaya kamo mga padi pasiguruhon yan mga gisi. Kada may mo niyo nagisi, tahiyon. Magsaragday, magdarag ko nagisi, titahi. Pakatapos matahi, san halaban nagisi, ariya. Dan siyempre mga padi mga madi, inuman ta mo na sin tubi. Ini na tubi ta mga padi, malupitong pa ini. Kay hali pa ini nabuti sa mga padi hunta. Hali pa ini kang Padi Oliver, inayo ta. Masira mo nan rami sang tubi mga padi, medyo marang-harang. Hali lang ini mga padi sa gripo. Pero ayos man mga padi. Pag duwa tayo na batak mga padi, nagpukusok mga padi namin yan Bigyan pakusok sa hangin. Dami pa rin mga padi. Magandang yan. Magandang yan. Sulay bagyo. Tulo na kanasi mga padi, nasaro na kasag. Sunod. Mga padi, mga madi, tulo na kanasi. Yan saro na kasag. Tama-tama na talaga yung mga pangsuda mga padi. Yali pa mga padi, may mga halo pa na kanasi. Sigurado talaga siya pang bugas na mga padi. Mga padi, unom na kanasi mga padi at halo Unom na kanasi mga padi ang halo sa to na saro na bubutrap ta. Basta kay sigurado na sini mga padi ang pangbugas ta. May pangsuda pa. Ya hala mga padi mga madi, hanggang didi na lang sa ako video mga padi mga madi. Kung naruyagan niyo mga padi mga madi, pa-share man siya sa ato video mga padi. Nan sa mga diri pa nakapalo, papalo man mga padi mga madi. Salamaton mga padi mga madi.